unsang pagkaunsaa man brad nga nahimo mangkang usa ka Katoliko. At the age of 11, medyo ning rank up na ko gamay, ni sulong na dayon ko sa gitawag na mo na siyang SOL, School of Leaders, na 1 and 2. Diha sa School of Leaders, gitudloan nami unsaon pag-discipleship. Pag maghisgot kag discipleship, bot pasabot, mang-recruit ka og mga tao nga imong isipon, nga imong disipulo. Nakita usab sa akong pastor nga doon ako'y potential sa pagpamaba. Moto gitutok jud nila ang training ngari sa kuha. Gi-expose ngadto sa mga public preaching, gi-expose ngadto sa simbahan o sa discipleship. Hantod sa nakita na gyud sa pastor nga pwede na ning. Okay na ning. Nakahinumdom ko nga atong 12 anyos ko gipadala ko sa akong pastor sa usa ka plaza dito sa Davao City. Usa ni sa kailado nga lugar mao ang San Pedro Plaza, atbang sa San Pedro Cathedral sa Davao. Ako una pa mi ipadala, i-anoint man mi ni ana. I-anoint mi. Di jud ko kalimot sa pag-anoint sa kuha sa pastor. Mingon ang akong pastor, Brother James, una ka mulakaw ngadto sa kadalanan sa Davao. Ang Ginoo magauban kanimo. Ibukbo sa Ginoo ang iyang Espiritu Santo kanimo, nga kung unsa may mugawa sa imong baba, mudasok sa kasing-kasing sa matag tao, og ikaw makadagit og daghang mga kalag. Alam ko, amen. Sa diha niingong ko, pastor, filled by the Holy Spirit na ko, pwede na ni sulong dayon kog plaza sa Davao. Pag sulong na kog plaza sa Davao, wa na dayon ko'y duwa-duwa, singgit dayon ko, mga igsuon, pagbag-o na mo sa inyong kinabuhi, kaya hapit na mo balik ang Ginoo. Nainangutana, brother, unsaon man na mo pagbag-o sa mong kinabuhi? John chapter 3 verse 3. Except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of heaven. Ana sila, pag-born again, juday ko, brad. Tama ka, brad, pag-born again ka. O mahimo kang born again kung magbag-o ka sa imong kinabuhi. Sa diha, nga wa ko kabalo, nga dito sa plaza, ang mga naminaw dahil na kung uban dito, mga CFD. Titik. Nga wa mo ko kabalo, unsa nang CFD, kaya akong tanaw sa Katoliko, way alamag sa Biblia. Muna nagyan akong tanaw sa Katoliko. Kay dili pa man gyud kay uso ang CFD. Kaniadto, unlike karon nga talamak na ang CFD, social media, sa park, sa inyong market preaching. Nay usa ka CFD dito nga ginganlan nga si John Jonah. Mibarog siya ngadto sa plaza ug mitaas sa iyang mga kamot ug mingon, brother, pwede ba mangutana kay nagwali ka man sa pulong sa Dios? Ako pod, kay akong pagtuo lagi, naa ang Espiritu Santo nako. Ako, yes brother, walay problema. Bangutana ka, kay filled by the Holy Spirit ko. Sus, kay pagpangutana, Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw niining bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang ganghaan sa kamatayon, dili makabungtod niini. Ang pangutana, unsang simbahan ang gitukod ni Kristo? Ako pod, nga wa ko kabalo sa itubag, nangatol ako sa ulo. Bitaw, no? Ang akong gibuhat ng luod ko, gitanggal nako ang kanang gamay nga speaker, akong gikuang Biblia, milakaw dayon ko. Nilayas ko. Pero sa paglayas nako, nakapangutan nako nga, asa man tong gingon ni pastor nga Espiritu Santo mo uban nako, wa man ko katubag. Pag adto nako sa akong pastor, nay nangutana sa ko nga usa ka Katoliko, mingon siya, unsay day gitukod ni Kristo nga simbahan, sumala sa Mateo 16:18. Unsa to nga simbahan, pastor? Mingon ko, pastor, ha, Katoliko nangutana? Yes, pastor, Katoliko. Unsa man to nga simbahan, pastor? Isa sa mga nagwalid dito sa plaza. Ang ingon sa pastor nako ay nagbalik sa plaza kay mga demonyo ang tanan nga na dito. Kitik ta ani demonyo na balita na yung mangutana. Sa diha mga igsoon, wa mangyod ko nga na usay tawag na nihunong. Ako
ako manggod batasan jud nako, kinahanglan jud nako tubag sa akong pangutana. Gibali na akong pangutana. Sige pastor, butang na nato. Dili na akong mangutana unsa ning simbahan nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18. Akong pangutana na lang ingon ani. Kining simbahan nga akong gipasakupan karon pastor, kinsay nagtukod ani? Mingan ako pastor, ako nagpatay na. Abi na kog si Kristo pastor. Sa gisugo lang ko ni Kristo, ha? Gisugo day ka ni Kristo. Ang pangutana, kano sa mo nakita pastor? Na. Nya kay ako nangita man gyud kog tubag mo tong nihawa ko sa born again. Ang akong gibuhat nihawa ko nga wa ko magsaba sa akong pamilya. Mi adto ko sa 70 Adventist. Misulod ko sa Mormons, misulod ko sa Pentecostalism. Dili lang gyud ko gusto mo sulod sa Katoliko kay ang Katoliko para nako mga nagsimba og Dios. Mo nang no choice ko. Kaya halos gisudlan na nako ang tanan. Naay usa ka CFD nga miduol nako si Brother Eusebius Gondong, may he rest in peace. Mipahuway na. That was 2013 I think. Miduol siya nako og mingon, brother, dunay convention sa CFD sa Davao. Dunay usa ka speaker, usa ka converted. Ha, ato kinsa usa man to? Gikan sa Jehovah's Witnesses. Wa ko kabalo nga katuday nga speaker si Brother Paul Alima. Miadto dayon ko kay naminaw ko dito sa pagpaminaw sa talk ni Brother Paul mo nang dili ko katuo nga kaubal ang dating gipaminaw nako sa conversion na nano sa ko tubang karon mo na po'y naminaw sa kong conversion. Salamat og dalaygon sa Dios. That was 2013. Dili gyud ko motuo nga pastor siya. Ako bro, kanang inyong gibuhat ba modus operandi man na inyo lang gipalitan og Amerikana unya gipatangkel-tangkel lang ninyo cross aron inga murag pastor. Kay wala gyud to, wala pa nako nadungog sa tibok na kong kinabuhi nga dunay mi convert sa Katoliko gikan sa Protestante. Mo to akong gibuhat, gi-research nako ang kinabuhi ni Brad Paul, nakita nako sa YouTube, nakaingon ko nga usa gyud siya ka converted. Akong gihinaykan lang og istorya tong mga uban nga mga kaubanan sa Jehovah's Witnesses, kaila ba mo ning tawana dunay usa nga nakakumpirma kaila. Ako ibot pasabot gikan gyud dinhi sa Jehovah. Akong gisubaybayan ang iyang kinabuhi kung unsa mo'y nakapatandog kaniya nga mobalik sa simbahang Katoliko. Moto akong gibuhat, akong gitagaan og chance ang simbahan nga akong tun-an. Gitun-an nako ang simbahan pinaagi sa City Library sa Davao. Gibasa nako ang mga kasaysayan og referensya nga magpamatuod nga ang simbahang Katoliko mo'y gitukod sa tong Ginoong Jesucristo. Usa sa mga nabasa dito mao ang International Encyclopedia Volume 15 page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, both human and divine, same to its founder, Jesus Christ. So ang magtutukod sa maong simbahang Katoliko mao ang atong Ginoong Jesucristo. Og sa diya nga nabasa nako sa Biblia, Buhat kapitulo 7 bersikulo 48, ang Dios dili mopuyo sa balay nga tinukod lamang sa tao. Og kining balaya mo'y giingon dito sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nga ang balay sa Dios nga mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Biblia og referensya nagpamatud ng simbahang Katoliko mao ang gitukod sa tong Ginoong Jesucristo. Mao to Pebrero 2, 2015 ako nagpabunyag dayon sa Katoliko. Himaya og dalaygon sa Dios. Apan ang problema na pud nako unsaon nako pagsulti sa akong pamilya. Nangulba ko nga nalipay ako tungod kay nagakos na nako ang simbahan. Apan naguol usab ako kung unsay dangatan nako ug mahibaw ani sa akong pamilya. Og wala gyud ko na sayop sa diha nga nahibaw-an sa akong pamilya nga naghimo na kong usang Katoliko, giputol ang akong allowance. Sa kay putol man ang allowance, di ko ka-eskwela. Undang ko sa akong pag-eskwela. Og ang pinaka-worst, natanggal gyud ko sa balay. Mo nang sulod sa duha ka tuig, nagpuyo lamang ko sa plaza. Muna kung kinsa may kaabot ninyo sa akong naong diri atong nitamak ko diri before ko after COVID. Nakakita sa akong naong, magligbog sila, CFD ni Huldaper.
katong mga nakailara. No. Nainomdom na ko nga naa ako sa plaza, matulog ra ko sa simento, akong himong unlan ang bakal nga pang-renovate sa plaza. Unya moagi ang akong mga kaubanan dito nga mga kauban ako sa dili pa ko Katoliko. Ilang makit-an akong kinabuhi imong sila. Tanawa si Brad James. Kay tungod ni hawa sa pagkakatoliko, giparusahan na siya sa Dios. Mo nang naingana iyang kinabuhi. Pag muagi sila sa kuha nga magwali ko sa plaza, mukalitraglihan sila mga kamot. Unya i-review ko in Jesus name. Wa na gyud ni sila ba? Pero mingon ko sa ila, brother, wala ko giparusahan sa Dios. Gisuwayan ra ko sa Dios kung magpabilin ba ko niya sa hirap at ginhawa. Amen. Muna karon napulo ka tuig ng CFD. Lisod ang akong kahimtang kaniadto kay ang way of living nako is mamakal. Kinsa may mudawat og 14 anyo sa trabaho. Mamakal ra ko, mamonit ra ko buti, bakal, plastic. Akong ibaligya kana inig kabuntag, makakwarta lang ko 20, sulbad na ang akong duha ka adlaw. Kay tag 10 pesos ra man ang baso sa kanon, unya na may libre sabaw. Makakaon lang kog ikaw sa ka adlaw, okay na to. Bisan pag gioperan nako sa among simbahan, balik dire kay tagaan ka na mo scholarship program, tagaan ka na mo puy-anan, tagaan ka na mo og allowance. Pero mingon ko, bisan pag ipatong-patong ninyo ang scholarship program, ipatong-patong ninyo ang allowance, ipatong-patong ninyo ang puy-anan, dili gayud ka na makatupong sa kamatuoran nga akong nakita sa simbahan nga Katoliko nga si Kristo mo'y nagtukod niini. Muna ang naitabo mga igsoon, nagpabilin jud ko sa akong kalisod. Apan niampo ko, Lord, kung magpabilin man ko niini, nga mamatay ko sa gutom niining plaza, di na lang ko magwali. Mamatay ra man gyapon ko. Unsaon ako pagwali sa imong pulong, sa imong doktrina, ug sa pagdepensa sa simbahan kung patyon ra ko nimo sa gutom. Mo na matingala ko, may pod kay naa may grupo sa Davao kay kanang mga natulog sa kalsada naman na sila asosasyon. Na sila asosasyon nga gitawag nga asay. Asay kaon tuwa. Dito ko nabuhi. Kung nay mga pista sila ang akong mga schedules. Kay sila memorize na nila ang pista. Muna sila ang akong mga chief of staff. Moingon na sila, Brad, mayo man kamuwali. Ato ta dito sa kuan, sa kapilya. Ato ra po ko dito, nya mong pahayag-hayag ko na yung bersikulo. Nya moingon, kao na ka, Brad? Wa pa baya, Brad? O dali, Brad, dali na mo. Wa na, sulbag na. Sulod sa duwa ka tuig. Nainumdum ko, pagtulog na ko sa plaza, gikan ko nakigdebate atong mga ubang nga mga relihiyon. Naday usa ka pamilya nga nagsige nagsubaybay nako, murgi naman manan ko ba? Kay naa na sila question, kinsa maning bataan ni nga maayo manulti. Unya gisi-gisi og sanina. Yagit pagyod. Sa diya nga nahuman ang debate, natulog ko dito sa kilid, ila kong gipicturean, ila kong gipukaw. Ning sila, brother, nganong naamang ka dili natulog? Moto dito na hinay-hinay nga nabangon ko kay kini sila nga magtiayon gi-adapt ko. So nakita nako nga daghan kayo ang sakripisyo nga giagian. Dunay panultihon nga a higher calling requires a higher sacrifice. Gusto kag taas nga pagtawag, kung naay pagtaas nga pagtawag sa imo sa Ginoo, kinahanglan nimo og taas nga sakripisyo. Pero for the 10 years nako sa CFD, naglibot-libot na lang aning tibok Pilipinas. Nangandoy gyud ko nga inaut-unta nga babalik nako ang akong pamilya sa simbahan. Muna nga akong pagkadungog nako nga nakuan na lula, medyo wala gyud ko sa tono. Kay tungod anak ko hangtod kanus-a pa man may magbungol. Magilty ko sa akong sarili nga sige kog Sangyaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Bag-o ra ko dito last week sa Hong Kong. Pero sa akong kagalingong balay di ko katamak. Apan mingon ko, Ginoo, dili baya ko ingon nga warrior gyud.
Kay ang ingon, sama pa sa kanta ni Gary Valenciano, deep inside this armor, the warrior is a child. Mo nang sige kong pangayo og tabang sa Ginoo Lord, bata pa ko Ginoo, bag-o pa ko nag-22 anyos, tabanga ko ni ining maong akong suliranin, tabanga ko ni ining akong pagpangalagad kanimo, nga bisan pa sa akong pag-inusara, makahalingkawas og mulahutay ako. Kay mo na gingon sa Mateo 24, versikulo 13, ang mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas. Muna mga igsuon, isip nga akong mga igsuon ng Katoliko, maglikon kita, magbarog kita diya sa tong pagtuo, kay dili tanan nakadawat og ingon-ani nga pribilehiyo o grasya nga kung asa kita makapangalagad sa tinuod og buhi nga Dios. But do it with gentleness and respect. Mo nang gingon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Pag-andam kamo sa pagtubag sa mga pangutana nga gustong magpakaysayod sa inyong pagtuo, apan buhata kini nga dunay pagrespeto. So kita sa inyong karong nga 9th anniversary sa Sungkulan chapter, I am very happy. Nalipay ako nga nahimo akong part sa inyong selebrasyon nga bisan pag sa kalayo sa biyahe gikan pa Kustugigaraw pagtawag ni Bro Roland, anak ko muadto lagi ko diha nganuman dili ko makabalibad basta buhol ang moimbitar, kay diri ko nagsugod og kamatngon sa kung unsaon gyud nato pagkinabuhi isip usa ka CFD. Munang nalipay ako nga nakauban tamo ni ining kamubok nga panahon, unya mga igsoon nun iampo ko kay di man ako ni kayag ako ra, iampo ko, iapel ko sa inyong pagampo nga hinaut unta ngam ang Dios magahatag pa og grasya makapadayon ako ni ining maong ministriya. Muna, to God be all the glory, pro Deo et Ecclesia, for God and for the church. We are one CFD. Daghang salamat, mayong gabi kaninyong tanan.